Bata. Ay, may ganit ka, makasaka akong batiis bukid. Ito kay upa po ko tambali po tinuod di po jud ko kaabot diri gyud. Kani po nung manggaharay kasi yung kanang sinuguna at umiagi yung lini. Oh, Oh, gamay lang. ito. Pagak ko. Namatay na lagi ang lumboy diha na. Sa pagbagyo dito, kamunggay oh. Among bukid, guys. Sus, mahal na gitaw. Si kadua na among amahan, guys. Di ni amo, guys. Amo ni. Ay, di di. Asa ni amo ani? Di di di. Ah, asa na to ibabaw amo ni. Amo galit. Tulo. Oh, dito abot pag ni dito ay. Kasat na ibabaw dito kato amo pa to ay. Lain oh. Guys. Babaw, guys, among yuta. Ah, abot nila kana kana tanong. Dili na mo guys. Kisa man ako nanang na. Ay, mais ba? Kato ako picturean amo aga nito. Kani nga ulit oh. Oh, tuo kag dili, wala may namakak. Buntod. Buntod dino. Nigluwa ka na amo pa na. Oh. Naprinda lang na. Lain nagtagiyak. Sokto eh. Wala na mo nalukat. Oh. Kana nay kawayan diha. Oh, tuwa pa man na. Yuta sa kaibor. Abot pa ni nga to dulo. Oh, kaibor. Dito babaw amo pa na diha. Sa kaibor ay. Muna among balay diha, guys. Oh, nadagan kay saging. Na guys. Hurot eh. Prenda. Oh, kana ato ang magana diha oh. Sila si Anoy ana mo nagbaon. Asa ni ani kabuti na nila to sa una. Di ba? Wala naman. Oh, kato. Amo na ang hitamnan ni Papa sa unang Kamote. Oh, kamote. Oh, kana di. Oh, dito ala to tabalaw. Tibalaw. Oh, wala eh. Na guys, ang view, guys. Bukid sa Ronda. Ang dagat. Si Anan lagi magalukat ana. Amo pa na diha. Dungog pa na amo ka tan. Kami nang anan wa kaman butangan nagmansion di. Kani apil pa man eh. Kay imong inahan og pamrinda. Kani tanan gud ba pamani pamrinda. Oh, pamani. Bangat eh. Gwapa kay. Oy, tanawa ka. Mga tao wala mo isabot. Ikaw tunay gwapa man kaday. Gwapa biya kaday. Gwapa biya si Ayan na sa ano? among yuta dito sa Negros ti Dakota kayo. Ang pangutana anig mo ingon ang mga igsuon nga bahin-bahinon kunuhay tubok-tumbok ba. Nya unsa bahinon nga wala na nanas mataw. Kani dapita kana diha day ako gaprenda ana 20. Wa po na ko nalukar. Franklin. Kabutoy. Ako gaprenda na 20. Nya kung lukat na, malukat pa na. Malukat pa siguro. Wa mo ko gipirmahan ana day. Mabit na nagtigom ko. Oh, kana baylan. Wala man ko gipirmahan pag naprenda ko pagkamatay na nay nili nimo. Wala naman ko igasto. Kay nasakit daw siya ako wa ng gasto. Sagdi lang ay. Kuha aron makakuan si.